Dara guys, no? Mga baligyan na to gikan ni sa USA. Imported di puro mga guys. Natay tuba, natay lumboy, napatay vape, napatay mga pitsil, mga bulletproof na pitsil mga guys. Ay, ikaw niya guys. Wara? Wara. Wara, sige lang. Pasan sa ka no? Pasa. Sige. Napatay cellphone guys ha. Disposable cellphone. Ikaw man yung gamit, pwede rin ilapay. Guys, asa naman? Pas. Pas ka? Pas. Pasa ka, mambukil lamay po diya. Bahala ka diya. Guys, dili na. Kini siya guys, mga legit na mga baligya guys. Barato ra kayo ni siya. Affordable, kistanan. Mga ligoon, mga... Ay! Guys. Nawit, baligyan tuba ninyo? Siyempre, kitispi ko na niya. Baligya, gina siya. Uhaw ko. Lami kini siya. Fresh from the coconut motherfucking tree. Lami na. Kini siya pre-taste mo ni siya. Bago na boss, bago? Bago, kistanan na karon. Nagpila man bola na, nagpila. Ay basta lami kini siya. Presko, bago kistanan. Og mapalit ka ni, nakilibre man ni. Usa ka lusok. Naalibre. Subsuman? Subsuman. Pwede tilawan? Tilawi. Taon sa matao na oy. Natiga usa ka lusok diri. Basta mo inom kag tuba. Nay mani. Guta. Mani nimo. Subsuman? Dako pa mo gyarok eh. Plastic mo mong apel pero okay na. Nga alam dili. Tumila yung tuboy? Ikaw man yung inom mong tuba. Dam tay lumboy. Lami ay panabako eh. Siyempre. Napoy kay tobacco day? Nice! Ka unsa kompleto ko ta Boy Scout kita sa una. Kay lumboy. Nani ni? Pwede tilawan? Pwede ra kina tilawan. Pwede tilawan. Tanan pwede mo tilawan. Nay daghan napausaw. Lumiyag pangarilyo ning mag-inom eh. Lami gyud, no? Isu kita tobacco nimo? Tagpila man tobacco nimo pod? Barato ra kayo. Barato ra kini. Presko kini bag-o ni sa kahoy lumboy. Moy kay barato. Tabako. Hasta lumboy. Barato lagi tanan mo. Dili libre lumboy? Barato ra kay siya. Affordable, legit kini. Gikan ni siya sa USA. Napatay vape. No. Bani asukat sabi. Kini siya na vape. Boss mo ni siya ang vape ni Wamos. Sa katulamok pa. Mo na yung vape. Mahalon kini. Gikan ni sa Amerika. Yeah. Tagpila man pud na. Basta barato kini boss. Kana bayadaan. Tagpila lagi na. Basta barato na kini boss. Barato kini. Original legit kini siya. Tagpila lagi na. Ato ang palito na. Kini siya, sikanhan ni siya boss. Pero nindot pa dugay kay malubat boss. Dugay kay sa malubat. Ya, lami nang aso na. Lami. Pwede sawayan? Pwede tilawan? Free juice. Lami kayo. Pwede tilawan? Tilawi. Di ba? Di ba? Lami kayo. Ana na siya boss. Moron din naginusara nga vape sa kalibutan. Tagpila boss? Tagpila? Barato ra ka na boss. Ganahan yung ani? Affordable legit ka na boss. Original. Mo gani. Tagpila gani kay ko paliton. Basta barato lagi ka na boss. Legit ka na boss. Original ka na boss. Grabe ka. Ya bayad be. Barato na rin? Barato ka na. Ito na ko. Sige. Ito na ko. Agay, manikas pa maning buang. Ang bayad. Ang bayad sa imo tuba. Manikas ang buang. Sincere ka boss. Nalimot ko. Tagpila man ang tuba mo boss? Presko kayo no? Lami kayo. Lami Presko kayo? kayo tuba. Boss, di ba? Lami kayo, presko. Nawa tinaway pag-balik ko. Barato ra gyud siya. Affordable gyud siya. Di ba? Presko kayo. Lami na eh. Haging na di ka. Sumsuman be? Sumsuman. Sumsuman di. Ay mo na Lami kayo na. Lami kayo na. Lami kayo? Tara ko mo sa? Sige. Lami kayo mo to ba? Nice doing business with you. Presko kayo mo to ba? Thank you. Pre. Nakadungog mo ito. Presko kayo tuba na ko. Tuba. Niya tuba. Uy, Minggoy. Bago ulit kag vape lagi. Kaya. Ninda ampong ito eh. Brator kayo yung vape po. Tarong dahil. Naituba nyo to. Lami kayo na pag sumsuman man niyo. Di ko mo to eh. Pilay-palit naman ang vape. Brator kayo. Brator kayo. Legit nga. Ano ba? Presyo ba? Patay, sige. Agto ko. Agto tanaw dito. Sige. Brator kayo. Pantay mo to? Ito. Lami. Tuba ay. Brator naman ko na yung baligyan rin, boss. Boss ay. Brator kayo akong baligya rin, boss. Nakoy tuba. Nakoy tanan, boss.
Ako sa may gusto nimo. Sugatan ako sa Minggo dito. Legit ko lang kini mga baligya dire. Beef nga gipalit og barato. Mo bitaw taong sugatan bitaw dito kay ang beef itong baligya. Pila may palit ang beef niya dire, boss? Barato ra. Doktor, kayo. Kaya sabot. Pero mora gid putok usa kay. Mora mo to lagi yung sarang beef sa kalibutan. Pero nanay cellphone. Pag-o ba kayo? Disposable cellphone. Disposable. Pila man sad ni? Barato gyapon na siya. Barato legit gyapon na siya. Tanaw mga to pila man kani siya baligya nimo ni? Barato. Doktor, Brand new na siya. Brand new. Oh, unya naputay pitsil, no? Kini? Pitsil bulletproof na pitsil. pagtarong ay. Bulletproof na. Asa mga kitag bulletproof ka pitsil, di ba? Di man gikan. Oo, dire ra sa kuha legit Kaya na sa ko. bulletproof gid ay. Bulletproof sa taon sa mata kay Kaya. kupti kinabuak niya, buhang ka bulletproof ro ni. Oh, ha? Pero ba pila ni? Barato na siya. Barato na. Affordable. Doktor gid mo. Barato kini lubuya, boss. Ipa ko pila tanan, boss. Okay. 1 2 3 4 5 50 ka buok. Sige boss, usa lang ka boss. Usa lang. Ito ba? Pila? Bago rin dawat? Bago sus. Presko kini. Nya. Sa mangga may nagkuha ni, dili sa lubi. Kaya sa yung tubago. Lami na to. Legit na oy. Sa Amerika. Amerika lagi Dalawa ka ko to na ba? ko. Dalawa ko na Wala ko. problema na. Wala sa ikaw, boss. Test magani. Practice na, boss. Ang problema lang, wala kay sumsuman. Kay tuwa ni Minggoy. Akong gihatag ng sumsuman nga mani. Katuman ni? Oh, Pila mo ito baligyan mo? barato lagi po. Barato ba ko? Kalim na. Lami, di ba? Namian ito ba sa Daan talaga ito, lami ginagay. Medyo rin coconut minggo. Coconut Mingo. Coconut minggo, namian na ba? Coconut Mingo ni siya. Lami, kistanan, buang. Yun eh. Kasi ka nakamanot pa Pila siya. yung 20 mo? Boss, akin ni 20 boss no, murag akin ni 20 boss, mahal gini boss. Legit ni nga 20 boss. Legit ni nga 20 boss. Oh. Nawa na boss. Oh. Akin ni siya 20 ha boss, natuyok ni Atibok Pilipinas. Legit ka 20 boss. Karo mo git 20 gid eh. Legit ka 20. Pila man eh? Boss, mahal yun gini boss. Pero boss, mahatag na ko ni mong presyo ni ha. Sige. Pila man na? Akin siya 20 ha boss, tag 30 gini siya boss. Pangiwas sa tabos ay. Grabe, mahala. Rasa na na, boss ay. Na boss, maura Mahal gina kay boss ay. Boss, maura gini boss. Ay, legit. Boss, kinibete boss. Natuyok niya tinibuok Pilipinas, boss. Sige, palito ko ni kwenta. Kwenta, boss. Grabe sa nang Pasensya na. Grabe sa nang 30 mahal. Kanang 30 boss ay. 20 gud ni. Boss, pasensya na yun, boss. Sige. Wala, boss. Legit kina boss. 100. Palito ko na 100. Boss, original gini boss. 30 lang, boss. Pasensya na yun, boss. 30 lagi, boss. Grabe Sige sa na, na. boss. Grabe Pasensya sa na, baligya na yung boss ay. Pagkamahal naman yung taon na eh. 150. Sold. 150 baligya. Ni mo na. Palit na ko na. Palito ko na. Boss, kinibente, boss. Kay tagsara, kini boss. Kasama sa kong ingon, ba? Nalibot niya, tibot Pilipinas. Boss. Grabe sa. Pero, sa ako, boss, di ko musugod, boss. Kay 30 lagi doon ta ako. Boss, kay... Gambay lagi ko ginansya aning boss. Ay, pero... Grabe sa mga baligya no. Ang iwas sa tadi bisa gamay lang boss. Sa Sige. grabe siya na. 1 hour, Nakisok kayo, mga 200. Last price ako boss. 200 boss. Last price na ko ng Last price kaya na ko. Boss, marang video madapos, pero sige lang. Sige lang, boss. Kay medyo hapon-hapon naman po. Nya mo ulit na po ko karon sa mo, ha. So sige, 200 na lang, boss. 200? 30 gitu po, boss. Sige. Grabe siya. Sige lang, 200 na lang. Boss, saan mo boss ang baligya boss? Kini boss, kini boss. Ang juice ni Minggoy. Ibalik ko balik ito, eh. Unya na ko na ibayad akong 200 ha. Sige. Ingoy, imong Diyos, Evelyn. Dali ano? Nga saya nga sa akong 20 pwet mag 200 po din. Kaya ako naman po nagsusa. What's up mga kabumal? So karon no mag shoutout ta nya tanaw sa totoo asam to dre ahad ndan pol po dre. Turun nga ba dia? Ning shoutout ta ni Mark John. Shoutout. Og si Abay Kim day. Shoutout. Shoutout dali guys og ni John og si Pablo og si Joben. Shout out sa inyo dia. Og siyempre shoutout sa ni Charles Hogan day atong kabunal dia sa may sambag. Shoutout nimo day guys, bunal guys. Shout out guys. So okay, so kanang shout out po dahil no kang Dong Love. By si taga Cebu ni siya bay from Canales, Aluginsan, Cebu day. So kanang Dong Love Cebu yang panganya from Canla Hills, Aluginsan, Cebu day. Shout out no. Og kang Jakalan og
Zoilo family day shout out from Melvin Bintot Zoilo day shout out si mo idol ato pa ning Shout out na shout out. og si kanang Lucas Lucernas og sa iyahang vlog day sa vlog niya day nga by vlog TV day so palihog pig follow ko sa iyahang YouTube no sa iyahang vlog no so ikaw pa may Shout out ha. Shout out ni BG Midikilio. shout out Janet Aragon Bilicario. shout out Shout out Christine G Bunsobre Makasgot. shout out Bunal. So mga kabunal day kada palihog day may kanang like and share nga video day og kanang pa-help sa mo nga makabot to May 10K followers. Ka 10K followers day no. So kana thank you very much Jay. Og kanang wara good kanang barato ra man nga tuwa diri karon. Ora gani barato ra gani pila pa nang baligya barato. So goodbye amping Bermele. Stay safe mga kabunal. Who likes to take notes while I take totes of the marijuana smoke? Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfuckers